karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Nga naman di ay, ma'am. May nagpinuang og padana kog labas nga buwak Binoy. Carlos Sanchez angan. May kailaman kong Carlos Sanchez, ma'am. Unsa? Hain ba na siya magtrabaho? Kuan, wa man na'y trabaho. Basin og nakailanan nimo, pero andi sabto makapadaan nimo og mahalong buwak, ma'am. Uy. Sagdi lang. At talaga po siyang ilon, Binoy. Kung matawagan mo siya, tawgi, niya pangutan abahin sa buwak. Ay, patay naman na siya, ma'am. Unsa? Patay? Oh, patay na ang Carlos Sanchez nga kung nakaila. Dugay ra, ma'am. Oh, kun mauna. Dili siya nagbinuang padana ko buwak. Oh, klaro na lang kayo nga di gyud siya mao, ma'am. Unsa man kay maayo na kung buhaton, Binoy? Aron mailhaning tawhana? Dili na ni maayong yang gibuhat da. Ma'am, kung kinsa man ang tawhana, nakailagid kayo na nimo. Nahibaw gud siya nga anhi dinhi pada ang buwak para nimo. Mosanam ni asa kong hunahuna, Binoy. May nagpinuang nako nga nakaila kay nako. O gustong gubto ng tawhana, ma'am, ang imong kinabuhi. Oh, Lira, wa pa day ka matug? Tito, nagpaabot gid ko nimo. Huwag nga nung nagpaabot pa man ka nako. Kung bahin man sabna sa inyong kasal ni Ian, si Ian lang ang angayng sabuton ni Moana. Dili ni mahitungod sa mong kasal ni Ian, Tito. Oh, kung mauna, unsa ba na? Nanawag ba ni mo si Ian? Wa man. Nga nung manawag ba siya? Nagkagubot man ko din sa bahay ganinang adlawan. Usa, nagkagubot? Nga man. Koan, dili gid ang taangay nga ako ang masultiin ni mo, Tito. Pero, koan man good. May buwak man good nga nadawat si Alexa. O, koan, gikan ko na ni siyang uyab. Unsa? Tito, daghan din ang uyab ang imong asawa? Hayin si Alexa. Wa ko kabantay nga nanaog. Human silang lalis ni Ian tungod sa buwak. Wa na nimo gawa siyang kwarto. Alexa? May kay niya ka na, Ed. Dali, tanawa ning buwak. Ha? Tanawa. Tanawa. May nagpadana ko og buwak. Carl Sanchez ang pangan. Og buot ipalutaw ni ning tawhana nga uyab na ko siya. Nga wa makauyon nga nakasalta. May laing sama kang Paul sa imong kinabuhi, Alexa? Dili, Ed. Si Paul, tinuod nga akong uyab sa high school pa mi. Pero kining tawhana, wa ko makaila ini. Wa ko'y kaila nga Carlos Sanchez. Oh, Og mao ni ako nalibgan karon. Ngano may nagpadana ko og buwak kong card. Ni ang card, oh. Akong basahon, ha? Mahal kong Alexa, natuman na gyud di ay ang imong pangandoy nga maminyo kag dato. Mao nga, wa na ka makapaabot sa akong pagbalik. Mahal ta ka. Maong sabton ta ka. Pero gusto kong magkita ta
sa naanda na tong abutanan. O, Love, Carlos Sanchez. tinuod ba nga wa ka makilan ng tawana? Wa lagi. Ugos pa, ngano na ibaw man siya sa address ning imong mention. Unsa may imong huna-huna bahin niya na, Alexa? Doon ay gusto mo kuba sa tong kaminyoon, Ed. Unsa? Klaro na kaayo. Please, tuhoy ko. Wa ko'y kailang Carlos Sanchez, Ed. Oh, mituo ko nimo. Salamat. Gusto ka bang ako ng ipapangitang tawhana? Makahimo ka. May tao ko mabayaran aron pangitaon ka ng tawhana kung kinsa man na siya. Mahimo pa. Mutabang ko bayad. Gusto sab kong makaila kung kinsa ka ng tawhana. Mauday na ang inyong giawayan ni Ian. Oo. Unsa man ang anak ni mo nga isog man kay na. Sabtalan na si Ian. Da. Ako tong nasagpaan ganina, uy. Ha? Sorry na lang gid kaayo, Ed. Pero sahay man gud. Dili na ko makauyon sa baba ng anak nimo. Dili mamati na ko. Ganan pa kog dili mao. Yun sa ka man ni Ian? Daghan ko na kog laki. Nasuko siyang mayon nimo. Tungod sa buwak. Mao na. Nasuko cute. Ayaw ka malaka. Magigsulti ko niya. Oh, nagkagubot ka silang tanan diri tungod sa buwak kay imong gipada. Magpaabot na lang tanga palayaso ni Tito Ed sa Alexa. O lagi. Alang sa kaugmaon sa tong anak. Dili mahimong dunay laing manununod sa katigayonan ni Tito Ed. Nga nung di mo ko makatuog. Makakot. Oh. Kisa na. Mayo kay nagmatang ka pa, Ian. Pa? Mahimong magsulti ta. Sure. Unsan sad ni kagubot nga nitabo nimo og ni Alexa? Misumbong dig una-una ni mo imong asawa? Misulti lang siya nako sa nitabo kaganang adlawan. Oh. Nakakita na di ka sa buwak gikan sa iyang uyab. Iyan, gubot na kayong kalibutan karon. Ayaw nagpuni pa pinagi sa kagubot sa atong pamilya. Pero pa, klaro kayo nga gibinuangan ka ng asawa nimo. O kung sa may gusto nimong mahitabo. Napalayason ako sa Alexa. Ako siyang buwagan. Oh. Imo na ng desisyon. Basta ako, ego lang akong gidibinsahan ang imong paggabana. Ako ning personal nga kinabuhi iyan. Busa pasagdi ko nga masulbar akong problema sa kawalingon akong pamaagi. Unsaon man imong pagsulbat? Una, kinahanglan ko og solid evidence nga nagbinuang sa mong kaminyoon si Alexa. Kana di ba? Kana buwak. Kaklaro ebidensya na. Kung doon ay masuko ni Alexa, o nako ba, o gusto mo guba sa mong kaminyoon, mahimo ni bisan kinsa ang pagpadaog buwak ni Alexa. Agig pa ni Maus. Oh. Iyan sa atong negosyo, natural lang nga doon natay mga kompetensya nga matamakan usahay. Mao nga dili imposible nga doon ay masuko nato. Nako, nimo ug ni Alexa. Ha? Ug ang labing epektibo nga panimaos, mao ang pagkuba sa malinawong pagpuyo sa managtiayon. Buti mong ipasabot nga. Posibleng buhat kini sa kaaway iyan. Pero paabot lang. Mailhan na nato kung kinsa ka na si Carlos Sanchez. Pa. Ako na bahala sa akong problema kang Alexa iyan. Pero salamat sa gipakita nimong concern. At least, napakita nimo nako nga importante na ko nimo. O dili ka gusto nga masakitan ko. Ha? Mao ba ka na ang tinuod nga rason iya?
concern ka sa akong kinabuhi? Um, oh, oh. Oo pa, natural. Amahan ko ti ka. Mao na. Nainan ako nga maghuna-huna nga sa imong likod. Tampokon kasi mong asawa. Ayaw kasuko na liksa iyan. Oh. Ang angay ni mong kasukan ang nagpada sa maong buwak. Siya ang doon daw tang motibo sa mong kaminyoon ni Alexa. Klaro kayo misahi sa iyang gibuhat. Iyang gipada din mismo sabay ang buwak. Aron mahibaw ka ang mga katabang bahin sa buwak. Ug abli ang sobre sa misahe nga pwedeng basahon bisan kinsa. Bisan pa ni Sides nga nakadawat nini. Oh. Ug kung nabasa man nimo ang unod sa card, tungod kay mao ka na ang gustong mahitabo sa nagpada nga makabasa ka. Pa, Busa, kung tinuod man nga concern ka nako, ikaw ang mangita og kinsa ka ng Carlos Sanchez. oh. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!